Libuan ka safety and security personnel ang gipakatag na aron magbantay sa seguridad sa Davao City alang sa umaabot nga Kadayawan Festival 2024. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, 20,000 ka safety and security personnel ang gideploy atol sa send-off ceremony karong hapon sa DCPO grounds alang sa 39th Kadayawan Festival sa Davao City. Gipangunahan ni Davao City Acting Director Police Colonel Hansel Marantan ang send-off ceremony. Wala makatambong si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Si Public Safety and Security Office Head, retired Colonel Angel Sumagaysay ang nagpresent kaniya. Sa maong seremonya, gihimugatan ni Sumagaysay ang pagmintinar sa kahapsay ug kalinaw sa syudad labi na ato sa selebrasyon sa Kadayawan Festival sang litlibuan ang ginalantaw nga ihap sa mga turista. Daan ang giingon sa City Tourism Operations Office ang kapin 250,000 ka turista o bisita ang nakigduyog sa kasaulugan. Ang Kadayawan ang usa sa pinakadakong festival sa nasod, gani gibansagan kini King of all festivals. Si Colonel Marantan miingon nga andam na sila sa pag-secure sa syudad atul sa maong kasaulugan ug kini matud pa ang unang challenge o hagit kaniya isip bag-ong acting director sa syudad. Atul sa indak-indak ug pamulak sara karong August 18 kay ipahigayon man kini sa usa lang ka adlaw, 4,000 ka mga personahe ang i-deploy sumala ni retired Colonel Angel Sumagaysay. Ug giawhag usab dila ang partisipasyon o kooperasyon sa mga Dabawenyo ug sa tanan nga tumanon ang security protocol. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban.